kun ang mga kasakit moabot. 2 Kronikas Kapitulo 33 versikulo 12. Sa diha nga siya diha na sa kasakitan, siya nangaliupo kang Jehova nga iyang Dios, og nagmapainabsanon sa iyang kaugalingon sa hilabihan gayod, sa atubangan sa Dios sa iyang mga amahan. Dinhi sa kalibutan aduna kamoy kagul-anan, miingon si Kristo. Apan kanako makabaton kamog kalinaw, ang mga pagsulay diin ang mga Kristohanon gipailalom sa kasubo, kalisdanan ug pagkatalamayon, mao ang paagi nga gitudlo sa Dios sa pagbulag sa tahop gikan sa trigo. Ang atong garbo, kahakog, daotan nga mga pagbati ug gugma sa kalibutanon nga kalipayan kinahanglang mabuntog tanan. Busa ang Dios nagpadala kanato og mga kasakit aron sa pagsulay ug magpamatuod kanato ug ipakita kanato nga kini nga mga kadautan anaa sa atong mga kinaiya. Kita kinahanglan nga modaog pinaagi sa iyang kusog ug grasya aron kita mahimong umalambit sa Dios nung kinaiya nga nakalingkawa sa pagkadunot nga ania sa kalibutan pinaagi sa kailibgon. Kay ang among magaan nga kagul-anan nga sa makadiyot lamang nagabuhat alang kanamo ug labaw pagayod nga kahalangdon sa walay katapusang kabug-aton sa himaya, samtang wala kami magatan-aw sa mga butang nga makita kundili sa mga butang nga dili makita. Kay ang mga butang nga makita mga umalagi lamang, apan ang mga butang nga dili makita mga walay katapusan. 2 Korinto Kapitulo 4 versikulo 17 ug 18. Ang mga kasakit, mga cross, mga pagtintal, kalisdanan ug ang atong lain-laing mga pagsulay mao ang mga magbubuhat sa Dios sa pagdalisay kanato, pagbalaan kanato ug muhaom kanato alang sa langit nung panag-uban. Daghan sa imong mga kasakit ang nagduaw kanimo diha sa kaalam sa Dios aron sa pagdala kanimo nga mas duol sa trono sa grasya. Iyang gipahumok ug gibuntog ang iyang mga anak pinaagi sa mga kasubo ug mga pagsulay. Kini nga kalibutan mawang bansayanan sa Dios, diin siya nag-umol kanato alang sa mga korte sa langit. Gigamit niya ang kutsilyo sa atong nagkurog nga mga kasing-kasing, hangtod nga ang kabangis ug mga irregularidad matangtang ug kita mapahiangay sa atong tukma nga mga dapit sa langit nung balay. Pinaagi sa kagul-anan ug kasakitan ang Kristohanon na himong maputli ug malig-on ug makapalambo ug kinaiya subay sa modelo nga gihatag ni Kristo. Himuang nga ang mga kasakitan nga makapasakit kanato sa hilabihan mahimong matulon-anon nga mga leksyon nga magtudlo kanato sa pagpadayon ngadto sa unahan, ngadto sa marka sa ganti sa atong hataas nga pagtawag diha kang Kristo. Madasig kita sa paghunahuna nga hapit na moabot ang Ginoo. Himuang nga kini nga paglaom makapalipay sa atong mga kasing-kasing.